3, 2, 1. Lips to lips na. Wow, Sige. No. Bato. Pati si Kapay Lugay. Wow, kasla si Kapay Lugi ah. Okay. Bato, pik. Oh, nakabang ka, animal ka. Lips to lips kayo. Okay. Nako. Hanggang. Masultok mo dato yung ngipon na ni. Kasla ngipon tiragada eh. Tapos nakuha na ro, grabe. Ay, nalagiman Na na ako, nakuha ka mo, nagwapo kang langtul. Siyak ni Soleng. Ang kiss na ka no, kaya mo? Kiss Kiss mo garo din di ping-ping na. Balik ka. Punasak ko na ka na, rugi na. Bijay ni Gayadan. Okay. Kiss mo garo din di ping-ping na. Ang gilas nga nagungo dito. When? Na ikaw kumatos legal man. When? Gilas nga nagungo to. Dahil 40 days din ng isa. Ang pili ka kumatos mino 40 days. Gilas nga nagungo to. Bugbog sutong. Tilas nga ng kiss dito eh. Ay, nangabak tiwiting. Sige, umam dayon. Ay, pag-asay! Samal! Ay, nakaslamon lang at pagkamatayon na. Nagadunga kayo nungo, baka masultog ko dati taltalong ang ipon mo. Klase daw, ano tawag mo? Bingag pa lang. Sili. Mano, titawon mo ang Placido? 51. Si 21, oy, nasapa pan nakalungtot mo ah. Tipalat ko na anak ko si 21 ko, ubing pay ka no. Di ka pa- Iba ka na nga, ubing ka no, duduwa pa lang ipon Ang na. papatubo ka pa ilaan. Tatal, klase doon, nagdigos ka. Kate pa lang. Ate pa Ay, suma lang, bumanglusang. Ito maamo mo. Sige, klase daw, ang sala tayo ang balsi tayo. Klase daw, ata nagibaga nga gwapo ka. Oh, bakit na? Basta ka Basta talaga. talaga tanggapang. Tanggapong, hindi ka sasaad mo. Dati, klase daw. Ang sala tayo ti balsi, gaman tayo ti sikot ni. Sala kayo, ka naman disikot na datanin is babae. Ang mga mo tagigam. Apay, ako rin ka man ingay. Apay, Di ba no, ti sinagod na laos na labagan ni Well. kanan na laos na to. nalangis ka to yun. Nasa pakanaliw-liwan ah. Natabukulan na tala si Parbango. Sige, ka naman disikot na tagsi. Sikot! Ito nga susaw. Go. Amoy gigaman dato ito ni makibantay imam gatilan. Wow, basta lang klase daw. Sige, basta. Ano ako, marmariya ka kay gaman. Kasi ganti piling tila kay gagigo. Ay, kasi nakalabang kay. Basta ka na sumusuwat ka na agad ilang-ilang naman. Ay, sige, gaman na. Harap na sikot na. Ayun so, natangkal klase daw. Shot, ditay kasigan ko niya. Wow. Shot mo, ditay katanungan. Ay, animal ka, mabutkaw! Ito kasi lang akal. No, medyo nairot, ibagam O, yung ura mo bagbagan, makita mo lumitom ka. Maestro, nagwapo ka ang klase daw. Ala. Sigod ka no. Sigod ka no feeling. Ako abot ko lang. Mga magiging. Agoray ka. Babakuray pa. Awang pa yung bagbaga. Kayo na. Nung isuling tinig ka ng katsikat, sika dito eh. Wow! Yung susunod. Wala ko na nanim, ay, ukinam ko na, ukinam mudquakes. Di bagir pa ya, manino pangking. Duwa ka sa. Medyo ikapot mo, talo di ka ma-regret. Nataka lang na kay kunti suso yan. Patalaan. Patalaan. Sirti ka. Data nga suso hanga pike. Tanawang tanong mamati. Nakulay din mo ngayon na. Ada panis na. Kanis na pa'y minatay, dati suso. Upa nga guyod dato yan, ang kangalugin plasi daw. Sige, agkapot kan. Nasumalatan ti balse. Abay, suso nga nakapanos. Uy, among titsura na ni Apo Jose nagbarber. Pumalo di pa man plasido. Pipalo di pa man paraiso. Yug-yugin ka! Sos, kas nagpus-pus ninyo ka! Uy, nasimparang ka! Animal ka kalakay! Susunod ka, hindi pa nakadextrose mo! Uy, jay mo, di upasa mo, umapal ni Sulay. Simparang kasi ka niyo! Kas na na-in-charge ha! Eh, ata na regret ko ang tanan! Tapes!
Isang nga mabalin, alang nga si kalalaki ti paubuta. Sangaw, sangaw. Naguwa mo kan Placido. Ay, nauwi na nilagaw. Umisip naman. Di mo kan ibaida. Oh, pasa! Naguwa mo kan Placido. Pasa! Umipad ka na. Pasa! Umuman. Tanaamo aruba. Pasa! Pasa! Pigpig sa tama, may kong tubay tao. Pasa! Animal ko, wala lang mapangking, susok ka mariyak na. Ah, di kayo mahal. Di ka makita, mas basta ay irinasa. At alin ko pwede, kurugugin mura. No anda, Pasa! kasi sa Saan papada, tutuwang ang ipon mo. Kasa! Mahal, ang ipat-ipat isumo. Oh, pasa! Pasa! Placido, umigman ka ba? Italyaw mo man. Ah, Italya mo man, dito ka. Ang uli ka damdama, dito ka. Luis, nagkansyon ni Solenti, Italya mo man. Ay, slow motion nga talyaw mo na. Kasjay! Umita ka ba't kiniingin niya? Kas na di maudi nga talyaw mo, kasjay. Pimpintasan kung kunin tumalyaw ka may laki ng klase daw. Ah. Umita ka ba't? Slow motion nga talyaw ada di ka, kas na dumal talyaw nga kararwa. Kaya kapagapon ka. May na. Nariga nga pagapunta ka. Pwede kami nalas tamatamaw. Sige, kumita ka laki niya. Nala daw nga na para bawan hilo dato. Kanimal ka. Ubi! Ay! Apa nga kiniingin talyawang ako rin tumalyaw ka laki niya. Siyang pala talyawang. Sila pagmulaga nga ukon siya. Napo! Dato'y balitak ni Placido Ingay. Ah. Natay ka no dato ide. Apay kay tanagungar. Amam nabiyag ato. Apay tanagungar garaw. Kinurog ti aso. Nagimar tilang langanan ni talaga ni Sika. Nagwapo mo data nga langan. Amam dati ti mangagas na to. Ay, data. Dati ti pagdagagasan ka. Pagtugtipit ti animal. Sige, kumita ka pa laki na klase daw. Tumalyaw ko kinina. Apay! Apay! Italyaw mo. Agori ka. Italyaw mo mo. How! Talyaw! Kulugum man baka ting angkot ko ti baterina. Restart mo. Tut! Basta, nagtutin. Italyaw mo mo. Wah! Ay na, Maria Jose. Papaya. Ay na, makarugrig ka mo. Makaragdag ka tayo. Ay na, masayangan ng 20 pesos na bigat pagpalaw ko. Ay, sige. Flying case. Flying case. Agurag karay wara laya nakabadto ka man. Suray. Kapay ka na. Paliwakan mo ta kaya Ikaw mo. ay pisungaw. Tapos ipurwak mo kinigin kasi abori ka. Nga taang mo na Apurado dato. ka mag. 1, 2, 3, go! Ay, pae po. Sige. Nabanglusa. Kulay. Eh. Purwak! Hay! Purwak! Bumi ka. Datan. Kulog. Apa yan? Apa yan? Pinuyutan. Sug yan dataw. Uy, lawlaw ha? Goreng ka suleng. 1, Nakato na. Takso. 4, 5. Oh! Nagay. Suplikin ng dada flying kiss mo, nag-anag mal. Alright, tayo palakpakan tayo. Mali
thank you so much, Uncle Placido. Kamaysa ka ng paragsak, kamaysa ka nga ng kisay, tiladingit, iti pamilya nga nasadnan. Tatay, sinunduda kay jay, tatay, itulod na ka mo lang. Oy, tulad na ka na. Itulod na ka. Hangasi ka lang, di ka na na yung kitultulod. Itulod Kunting na ka mo. katahimikan lang po pamadayaw kin Uncle Placido, tay tulod men. Wow. Dagiti mga yan, apo nga makipagtulod, iyay kailaong likod. Ayun klase daw, na may lilaw ka magkinyami ang amanong ko, papataginip ka lang madi kang pagpakita, pinapakaangot naman ang bubutong kami. Tatay kay kaya mo, nga nang tuol nga kalugong, ipabalon men. Amin mga kasapulang, medyas, ulos, ipabalon may magtantano, di ka aglaming di biyahe. Sapay lakuma, tanasaya at di pa kay kariyam. At damot, iti kwarta kabulsam, tayong pamasahin, nga dumanon din San Pedro. Tatay, iyay ti umuluwanan na tayo, pagitupan ti apo ini. Ay, ubeng, wayaan nyo, tadakos nga may sagit. Dakos nga may sagit. Ay na, wayaan Ayan, nyo. barangay tanot manapot, di kabatwan! Datang. Irwartan! Pagkakatapisin ni klase. Sintayaw! Barangay tanot. Ang Awa. kapag kinahataw. Awanti tumaltalyaw, dakos. Ne, pamilya ni Placido, gaggadon yun di manok, talo makakuli pagpagpay. Oy, pili lang na kitong peg, pili na! Ay, ubeng, tistay ro ginikod sa kay salanga. Pansit kung dinardaran lang kargana, isula na kabatugan tito. Ayaw. Tayaw. Karubay tayaw! Dure ka ingay. Apay. Ayun, tabing na pala pizza pong. Agaruyo ton, te pala sa muna dati taon. Antay ka na. Madi, makapirti sa lunat, madi nga mabalin nga mabutan dito. Hintayon. Ay, manong ko na may sadangan, das kauna! Ay, manong ko. Kami na nagsuplay. Kurang tilwalo na. Ayan, thank you so much, Uncle Placido. Ayan, palakpakan naman ako ni Manong Placido. Ayan. Kamay sa suna ako, ng paragsak kada tayo amin tatangarabi So ang kayo pa apog ang awit, tagsubli kami pa inaya. Ingin, na takakadwa kayo pa apog, hingganat mo. Wen, hakay pegaw awit apo, pati pa ay itisuling daos ban kada kayo tatangarabi ikas na halo-halo. Umununo gumimimas, rumabrabi, puminpintas. Palakpakan tayo ng tiga suling. Kasama kiringin! Salamat! Sa imbag! Grabe!